Samahan, magaan, Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Luto, limpyo, dagan sa tindahan. Hay, nahuman ragyod. Agoy! Ang virus ug gagaw na tigong adlaw sa imong panguran. Hala, sagdi lang, maayman pa na akong detergent. Detergent ra? Kulang! Pagdaw ni Antibac, mutang-tang sa 99% sa virus o muprotekta kontra sa bakterya. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang akong panguran, protektado na sa Downy Antibac. Pagdaw ni Antibac, Antibac na, antivirus pa! Usara ka tawag nimo, text o chat line. Problema ning gaan kasubo kalipay na. Ablihin na ang San Miguel, pinipinsa nimo sa Virgol Kuyog ang barkada. Pag-Virgol sa tabay, pag-Virgol sa tabay. O kalami kaayo, pinipinsan ko. Pag-Virgol sa tabay, isa kanus away biyaay. Pag-Virgol sa tabay. Drink responsibly. Beer call muna tayo. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Diyan ang sabang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa Pagtuong Katoliko. Uban gyapon ni ningubos ninyong halagan sa mga tulumanon. Silver Donduyano Senior alias Veritas. Okay, katong pizza karon. Pizza 28. Katapusang adlaw no sa mga bulan. Pizza 28 sa bulan sa Pebrero niya pagyapunta sa 2021. Makauban gyapon nato dinhi sa estasyon ang atong mga kasamang radioman sa technical side, si Danny, si Tax, pudri atong mga kinakusgang mga radioman, si Mark Macroya. Yan, ano po ang muangkor sa sunod tulumanon no, sa DepEd, si kasamang radioman Alma o atong basiunang patimbaya no, sa atong amahan duty sa estasyon ang atong station manager, si kasamang radioman Edgar Dagumo. Uban na yun no, sa tanang mga radyoman, yung mga kauban, dinhi sa RMN-Dipolog. Atong pagyukbo sa atong halangdong obispo, Most Reverend Sibero Kaelmari, ang atong mga kaparian po, sama ni Reverend Father Ramil Curong, ang atong Bible Director, uban ni Reverend Father Ruin Salvo o kang Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., ang atong Social Communications Director. Mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo o mao na ang akong pagyukbo kaninyo sa tanang mga kaparian. Okay, napapag pinalimdan. Medyo nagpalahik tarog intro, no? Okay, sa miaging Domingo, medyo nisimang sa tao topic, no? Kaya wala man dito ka programa sa miaging Domingo, kay pamutoy kuryente.
Una pag yun ba? Okay. Pero karon ato na pong ipadayon yun ang may tungod sa Sabat kung adlaw ipapahulay. Kay abi ninyo mga igsoon, kita mga Katoliko samtang padayon ta og simba, madomingo o sa mga adlaw diin ato yung iban sa nga atong pagtuong Katoliko. Pero napoy mga igsuon nato nga naguna-una po nga dili po na kuno maayo na atong gibuhat o sayop ang atong gibuhat tungod kay lagi kuno giilisan man lagi tong day of worship nga mao gyud ang gilatid sa Dios nga kanang Sabado o 7th day of the week. Gani doon ako'y nahinabi sa Facebook sa kababae nangutana siya na ako sa Veritas. Gano'n man nga inyong manggiilisan o inyong manggiusob ng Word of God. Pwede ba din na ang Word of God usbon? Siyempre, dili gud maayo nga atong usbon ang Word of God. Wala gyud ga tudlo ang Katoliko nga kinahanglan usbon nato ang pulong sa Dios. Di nato na mausog. Kung say pulong sa Dios, mao gyud na ang pulong sa Dios. Pero diha ba sa pulong sa Dios, ato ning timanan ha, diha ba sa pulong sa Dios, wala ba'y mga changes? Abot pasabot na ko ba nga, di man nato mausubang pulong sa Dios, abot pasabot ba sa iyang pagpadayag, sa history sa salvation, dili sa Biblia, tanan bang mga accounts, o tanan bang mga practices, parihas ra gyud wa gyud mausog. Kung dunay mga kausaban, dili na nato sabton dayon nga oy giusog ang Word of God. Gani fulfillment gani hinuon. Tagaan mo na ko example nga kanunay na gyud ako ning gibalik-balik. Ako ni siyang gihimong major premise kung dipinsa ko anang change from the Jewish Sabbath to the Lord's Day Sunday. Ang akong major premise yun, akong kutloon ang Jeremiah chapter 31, verse 31 up to 32. No? Jeremias kapitulo 31, versikulo 31 ug 32, unsa may nakasulat diya. Nag-ingon si Jeremias diya sa maong mga tudling. Kaliabot ang panahon. Pasabot sa umaabot nga ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga dili parehas sa daan. Di man na to nga muabot ko na ang panahon nga ang Dios maghimo laing kasabutan o gitawag og bag-ong kasabutan. Unya parehas ba na? Dili kay ang giingon nga lahi sa daan. So, dili parehas. So, kung dunay kausaban, kay dili lagi parehas ang bag-ong kasabutan, kay naanam das bag-ong kasabutan, dili nato na ingnon nga, oy, atong giusob ang Word of God. Dili. Ang ato galing conclusion dapat, kung uyon pud ang iyang kausaban, ato noong ingnon nga fulfillment o katumanan sa pulong sa Dios. Kaya siya mismo galatid ana nga lahi ang bag-ong kasabutan. Mao na. So kanang change from the Jewish Sabbath nga Saturday to the Lord's Day Sunday nga mao na atong day of worship ron ang adlaw na sa pagkabanhaw sa Ginoo. Dili na tong handumanan sa mga Israelita sa ilang paghigawa sa Ehipto nga natunog Saturday kung Sabado. Now, dili man ta mo lalis nga sa Old Testament ang halandumong adlaw gyud sa mga Hudiyo, mga Israelitas kadto yung 7th day of the week. Kay mao mong gud po na diha man gud natunong ang ilang Exodus katong ilang liberation ba ikan sa mga kamot sa mga Ehiptohanon. Diba gihimo man to silang slaves. Dayon gipahigawa sila sa Dios pinagi ni Moses
Yan ang tunong tuog 7th day of the week on Saturday. Diyon, mao lagi, diha natunong o diha gipatunong ng moral law nga 6 days works. Diyon, ang ika-7th day mo na ang day of worship. Adlaw nga iya sa Ginoo. Adlaw nga igpapahulay. So mao na ang moral law gyud dili man gyud na mausob na to nga sa usa ka semana na ang day of worship. Kung ato gyud ang unsa nang giingon diha sa moral law, giingon sa unong kaadlaw mo trabaho kamo og sa ikapito pahulay, adlaw nga igpapahulay. So mao na ang moral law nga dili na pwede na tong usbon, dili na to na gubon kay moral law man na. Nga sa usa ka adlaw do na gyud igahin nga adlaw alang sa Ginoo. Mo na siya 7th day after 6 days works. Dili na siya necessarily nga 7th day of the week. Kay lahi ba nang yung 7th day of the week o 7th day after 6 days works. Moingon gali kag 7th day of the week way lalis Saturday. Kung Sabado, adlaw nga Sabado. Oh? Dili adlaw sa Sabado. Kay ako naman yung gidistinguish ninyo, lahi ba nang moingon tao adlaw nga Sabado o adlaw sa Sabado. Dili na parehasa kay kanang adlaw nga Sabado specific na siya nga adlaw nga mao ng Saturday, 7th day of the week. Pero kung moingon gyud tag adlaw sa Sabado, ang buot pasabot ana adlaw sa pahulay. Oh, imo may meaning ng Sabbath, rest day. Oh, adlaw sa pahulay. Ang Domingo ba nato mga Kristiyohanong Katoliko o mga Protestante nga niawat ra po nato kanang pagsimba sa adlaw Domingo? Kana bang Domingo adlaw sa pahulay nato? Adlaw sa pahulay. So sa laing pagkaistorya sa ikaduhang meaning anang Sabado nga adlaw sa Sabado o adlaw sa pahulay, so mahimong ingno nato nga adlaw sa Sabado o pahulay ang adlaw nga Domingo sa mga Katoliko. So mahimo gyapon tawgon nato Sabado ang Domingo. Di ba? Kung ang atong pagsabot o kung ang atong ipasabot pahulay. Oh. Sabado nga Domingo. Pahulay nga Domingo. Oh, so mo na ang pasabot gyud diha sa Hebrehanon 4:9 nga naa gihapoy adlaw sa pahulay. Dili na siya necessary gyud nga ikapito ka adlaw semana kay ato na pong giusob ang hanay sa moralo nga sa unong kaadlaw mo trabaho kamo ikapito pahulay. Pero kadtong debate na mo sa akong igalang amigo sa Seventh-day Adventist, doon na siya translation sa Biblia nga gikutlo gitong mabasa gyud ng pulong 7th day of the week diya sa Exodo 20 bersikulo 8. Pero ang akong reaction ato, kung maghisgot gutag mga translation sa Biblia, naamang ko yung mga translation nga paraphrasing. Okay, ang mga hubad sa Biblia either dynamic o kanang naipagkaliteral na sa likwaot na to basahon kung kanang naipagkaliteral ang style sa pag-translate kay ang hanay dili man magparehas gud kay ilahi ang English, ilahi ang katong sa Hebrew nga kung atong itag-satag sa paghubad sa likwaot na to basahon sa English. Mao na nga i-context to context na lang para nindot kayo basahon na to sa English. Oh, unya kinahanglan mugamit ang mga dynamic na dayon, mga tukbang nga mga pulong. So mao na nga sa kanang gitawag na to paraphrasing translation, allowed man gud ta mo gamao mga pulong nga bisan wala didto sa original pero mao na interpretation para nato. Oh, mao na siya. Nya,
kung cross-examine na to ng Exodo 20 versikulo 8, dili man gyud na dapat i-translate og 7th day of the week. Kay ang giingon diha sa sugo, igo ra man giingon nga sa unong kaadlaw mo trabaho kamo og sa ikapito pahulay. Kanya gi-pattern man gud po na nga ang Dios gagama sa tanan o gagama sa unong kaadlaw nya ipahulay sa ikapito. Dito na gi-pattern. So mao na ang moral law. Sa unong kaadlaw mo trabaho kamo ikapito pahulay. Di ba? So karon pananglit moingon ko adili ko pananglit kay mao na magini ato aron. Kita mga Katoliko ron, kana bang Domingo nga adlaw sa pagsimba na to, dili ba na siya 7th day? Ako moingon ko nga, 7th day ang Domingo kung musugod ta og trabaho og Lunes. Di ba? Sugod tag trabaho Lunes. Unsa may ikapito na to ana? Kana bang Saturday? Dili ba? Ang 7th day kung musugod ta og trabaho sa Lunes, ang atong 7th day Sunday. Sa ato pa igo gihapon sa balaod. Di ba? Kay ang moral law wala man gyud mag-specify nga kanang Domingo mao gyud na siya unang adlaw na tus trabaho. But na to ipasabot ang pagpili unsa tang adlaw musugod og trabaho og pagpatunong anang asa ipatunong ng ikapito, ceremonial essence of the law na dili na siya moral. Kay wala man nagisuhat dito. Now ako moagree ko sa mga Seventh-day Adventist nga moral law ng pagpatunong unsa tang adlaw musugod og trabaho o kanang pagpatunong sa ikapito, moagree ko nga moral law na mayong gitag moral law dili mausab. Di ba? Moagree ko sa mga Seventh-day Adventist nga moral law ng pagpatunong unsang adlaw ta musugod og trabaho o asa ipatunong ng ikapito, moagree ko nila nga moral law na kung mao nay gilati dito sa balaod. Pero ang balaod igo ra gaingon nga moral law niya. Kay ato man ko i-distinguish ng moral law o ceremonial. Parehas ta mga Seventh-day Adventist o Katoliko, parehas nagpuyon nga ang ceremonial essence sa balaod pwedeng usbon. Agree ang mga Adventist ana. Gani mo galing nga wala na sila pista nga katong karaan kay giingon man ingon sa Pablo nga giwala naman na. sa Colosas 2. So ang ato na lang ron og unsay moral law anang adlaw igpapahulay og unsay seremonyal. Kay sa Katoliko nga pagsabot anang Sabat, duha man na siya ka elemento. Moral og kanang seremonyal. Ang seremonyal pwedeng mausab. Agree ang mga SDA ana. Ang panglantaw gud ang pagsabot sa Seventh-day Adventist basta Sabat, lunlun moral. Moral ang pagpatunong sa adlaw, kanus ang musugod og trabaho o asa ipatunong ng ikapito, moral na para nila. Sa ato pa, kay lunlun man nila ang Sabat, lunlun man moral para nila. So, na silang hunahuna nga, wag yung mausob sa Sabat. Wag yung mausob sa Sabat. Now, diha sila nasipyat. Wala po siguro tuyo Kay ang Sabat, duha ang iyang essence. Moral o ceremonial. Ang ceremonial kanang wala gi-state sa balaod. Diya sa Exodo 20. Wala man gi-state diha nga ang first day of work kana yung Domingo. Di ba? Unya ang ikapito kana yung 7th day of the week. Wala giingon diha. Gawa sa atong translation nga giandam sa akong katbang nga murag maura magali itong ubara gahubad og ingon nato. Dili man to literal translation. Kay kana laging paraphrasing translation, pwede nang gamiton na to na mga dynamic, pero kung i-cross-examine na to unsa gyud ang sa original, mo prevail jud ang original. Sa original, dili man yun na pwedeng hubaron og 7th day of the week. Igo ra man yun na giingon ng balaod sa Dios nga sa unong kadlaw mo trabaho kamo sa ikapito pahulay.
Kunya kaya ang atong unang adlaw sa trabaho ron, dili man Domingo. Gani pula na sa atong kalendaryo. So kay pula, di ta mo trabaho na. Musugod tag trabaho Lunes. So ang atong ikapito, Domingo. Sa katikisem ato nang sabot o New Seventh Day, ang bag-ong ikapito. Nga maunang unang adlaw simana. Now, kung moingon ta nga unsa may ikapito ka adlaw simana, na dili ta mulalis nga kana yung Saturday kun Sabado, adlaw nga Sabado. Oh. Pero kung moingon nga litag 7th day after 6 days works, depende. Di ba? So muna akong giingon lagi ninyo sa bisag sa debate na mo sa akong higalang amigo nga 7th-day Adventist, ako ginanggiklaro sa iya nga lahi ng muingon tag 7th day after 6 days works o 7th day of the week. Kay kung muingon kay tag 7th day of the week, specific na. Saturday kun adlaw nga Sabado. Pero muingon gali tag 7th day after 6 days works nga maunang naa sa moral law, depende o unsang adlaw na mo tuno. Di ba? Sa mga Hudiyo, ang ceremonial essence nila diha gyud matunong sa 7th day of the week. Kay ang unang adlaw sa trabaho nila kana mang Domingo. So, ang ilang 7th day of the week, wa tay lalis. Nga ang Jewish Sabbath Saturday yun. Di ta ka lalis ana. Ako di ko mulalis nga ang Jewish Sabbath Saturday. Pero mo ni pero nga murag ang mga 70 Adventist, I hope na honest mistake lang. Kaya ang honest mistake is not considered to be a sin. Kung kuhaan mo tuyo ang imong sayop. Pero kung tuyoon yun mo, guilty na kaana. Oh. Sa kadugay ng basa-basa sa mga Adventist, nga naman, nga ilang ang yung laktawan sa ilang pagsabot, nang giingon ni Pablo nga kanang Jewish Sabbath, shadow. Muing nga tag shadow, landong. Umuing nga tag landong, gut pasabot, dili patumao. Gipaabot ang katumanan ana, fulfillment. Parehas ba ng katong ceremonial nga tuli kung circumcision? O shadow man na. Landong. Katupong kosher law. Oh, landong gyapon na nga mga sugo. So kay landong, but pasabot, dili patumao. Di patumao. Gipaabot ang iyang tukbang anak. Now, kanang tuli kung circumcision, unsa may tukbang anak sa bagong kasabutan? Nga nalahi na. Di ba? Di ba kanang tuli mo man na ilang entrance sa kingdom? Nga kung mo magpailawom ka, mo appeal ka, magpamimbro ka sa gingharian sa Diyos sa daang kasabutan, inahanglang tulion juga. Di ba? Pero kana nga instruction, kana nga requirement, siyado na. But pasabot, dili pa na mao. Gipaabot ang bag-ong kasabutan nga lahi na po. Unsay katumanan anang tuli sa bag-ong kasabutan. Nga nalahi na, nausab na. Na sa giaso ni San Pablo sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 11 ug 12. Nga, nagingon si San Pablo diha nga, ang circumcision of Christ, ang tuli kuno ni Kristo, bautismo. O, di ba? Di ba? So, ang mga batid aning kasulatan, but pasabot, ang giilis ana, ang giusab, anang tuli, ang iyang changes, dili na tuli, kundili bautismo na. So, kana ba nga kausaban, sabto na nga giusob na to ang Word of God? Dili. Fulfillment of the Word of God ang changes. Kay kung muingon ta nga, wagi mausab sa diha sa Biblia, sa mga practices nato, sa atong pagtuo sa Dios, so unsaon pagkatuman anang Word of God nga ang bagong kasabutan lahi sa daan. Di ba? So mao na akong giingon ninyo kung katupong Adventist nga babae nga nangutanan ako, yung ko nga. Ako yun ang iklaro ninyo nga wala usbas Katoliko ang Word of God. Gani gituman. Kay kanang mga kausaban nga gikinahanglan sa bag-ong kasabutan,
fulfillment man na. Kay kung wa gyud mausab, so dili matuman ng giingon sa Jeremias nga ang bagong kasabutan lahi. Unya dili pud matuman ng giingon sa Hebrehanon City 12 nga kay ilisan ng pagkapare, ilisan usab ang balaod. So na balaod mailisan. Ug unsa nang balaod nga mailisan, pwedeng mailisan mao nang mga balaod nga ang iyang essence seremonyal. Unya kanang pagpatunong kanus ata musugod og trabaho seremonyal man na kay wa man na dito sa moral law. So na pwede usbon ang pagpatunong anang ikapito. So ang atong gobyerno gamando nato nga Lunes atong first day of work, so dapat musunod ta na kay dili man na against sa moral law. Kay seremonyal man lagi ng pagpili unsa tang adlaw musugod og trabaho. So pwedeng usbon by the authority of the church. Yan, ang kagamhanan o ang simbahang Katoliko nagkauyon man nga ang first day of work Lunes. So ang atong 7th day para matuman ng moral law nga ang Sabbath 6 days works, 7th day pahulay, pero ang technical term yun sa mga Kristiyanos gilahi dili Sabat ang tawag ha. Para malahi ang Udeo o Christian, ilang giusob yun ang kanang termino, Lord's Day, Sunday, adlaw sa Ginoo kanang sa pinadayag uno Dies. Nawa naman ko igong panahon padayon ta kay daghan pa kung dapat isgutan ani no, sigutan pa nato tong panahon ni Constantino kay si Constantino may sangilan nga mo kuno gabalhin. Dayon katupong mga referensyang Katoliko nga putloon sa mga Adventist nga gi-out of context, no? So ato nang isgutan sa sunod Domingo pohon. So wa naman tayo kong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, magkarikuan sa atong simbahan, kini ang inyong mabus nga lagad, Silbert Dunduyanos Sr., sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Uy, wala na natabi kayo mag-andang sa ko. Tatak RMN